Yun mga kabro, welcome back naman sa ato ang YouTube channel. For today's video mga kabro, no, so akong gipagawas ng ako ang drone mo niyang sulanan, yan iyang kagulyon nga bag. Kini nga drone mga kabro mo ni siya DJI Air 3 o mo ni siya mga kabro, yang drone. So mo sa niyang iyang remote control RC2 o tulo ka battery mga kabro. Mo ni siya puli-pulihon mo ni kung malubat na. Ang time ani ang palupad na sa 42 minutes mga kabro, no. So atong gi-pull ang yahang mga propeller. Mo ni siya ang mga propeller mga kabro. Yon mga kabro, no, mo ni siya i-footage niya sa iyang kamera. Mo niyang kuha sa iyang kamera mga kabro. So kuha taog battery para to ang ipaslak sa to ang drone. So mo niyang capture nga iyang makuha. So mo ni ang iyang usa ka nindot ang iyang kuha niya, no. So atong gipalayo ang ato ang drone. So mo ni siya ang DJI A3 actually na sa latest karon, DJI L3S. Medyo nauna lang gamay pagpalit na ko ani kung naa pa tong L3S. Kato jud ako ang mapilian mga kabro. So atong giun ang controller. Tuloy mga kabro, ato ning pa testingan og tulupad, no. So basin makalugar-lugata og vlog ani ato ning mag anta og tutorial. Mo ni siyang iyang footage niya. SD kayo ang iyang kamera sa DJI Air 3 o okay kayo ang iyang footage niya, no. So mo ni siya mga kabro ang kuha sa DJI. So tangi-tangi parang mga ubang video na ato ang i-upload ni mga kabro kuha sa ato ang drone. Actually ako taning testingan dire sa kuang balay. Ang problema lang kay dili siya malupad tungod kay naka-restricted area, naka not authorization zone ta diring dapita sa among balay kay dool lang magumig airport. Basta dool mga airport bawal ang mga drone sama ani sa mga DJI nga kailangan mo guni siya og satellite ning drone na ni. Mo nang di mo connect ang imong drone kung naka-restricted area ang imong lugar, no. So mo na wa gid ta nakapa-testing og palupad-lupad lang ta dire. Pero nakita man ninyo ang mga footage niya sa mga kuha niya, no. O ana iya kanindot ang DJI Air 3. So sama ani. So mao gani ang footage niya o capture nga iyang nakuha sa. So way langan-langan nga pagka-istorya, mao lang niya ako ang video, no. Og daghang salamat sa inyong pagsunod og sa mga baong pasok. Ayaw kalimot sa pag-like and subscribe. Kita-kita na bunta sa next video mga kabro. Daghang salamat. Bye-bye.